Klase ni. Leksyon. Good manners and Nagtiniil samtang nagkabo sa tubig baha nga misud sa ilang classroom ang pipila ka mga tinunan sa Mayor Eyas Fortuna Memorial Elementary School karong Biyernes, Hulyo 31. Mao kini ang naabtan nga sitwasyon sa MyTV Cebu News Team sa maong tunghaan. Usa ka adlaw human sa kusog nga pag-uwan kagahapon. Nahimuta nga maong eskwelahan sa Barangay Gizo, syudad sa Mandawi. Ang mga nanglimpyo nga mga tinunan nagikan sa Grade 6 Section Charity usa sa hilabihang apektado nga section tungod kay ang ilang classroom anaa sa ground floor sa eskwelahan. Kahinumduman nga kagahapon gipahigayon sa Mandawi City Disaster Risk Reduction and Management Office kun MCDRRMO uban sa Gizo Barangay Emergency Response Team kun BERT ang rescue operation. Human misaka ang tubig baha sa sud sa eskwelahan ug na-stranded ang pipila ka mga tinunan. Tungod sa kataas sa tubig, gigamitan ng mga tinunan og rubber boats aron maluwas ug makagawas gikan sa tunghaan. sige pagdudog ko ano agas Ginoo ko. Matud sa school principal nga si Karen Bulok, bisan pa sa kapait sa nahitabo, desidido ang mga tinunan nga may balik sa eskwelahan karong adlaw aron makatabang nga mahibalik sa normal ang ilang klase. Gipasabot usab niya nga ang maong lugar dugay nang nag-antos sa pagbaha tungod sa kakulang sa epektibong drainage system. Dugang hinuon ni Bulok nga nakakita na siya sa proposed sketch sa himuong drainage project nga gilaumang makasulbad sa maong suliran. I was there last Wednesday, so nagpaabot na lang mi kay ikuan pa man na, ibiding pa man na. So mabutangan og school drainage dere to augment kanang baha. Sa pakikinabi sa MyTV Cebu kang Gizo Barangay Chairman Jesus Neri Sr., gipadayag niya nga human sa pipila ka tuig nga paghuwat, aduna nagayud pundo ang kagamhanan sa syudad sa Mandawi alang sa pagpatuman sa drainage project sa maong lugar. Inspection naman na nila diha. Basin siguro ang ingon nilang target na nila karon sigurong mga karong buwan na og dili sunod buwan. Samtang nang limpyo na matikdan sa MyTV Cebu nga halos na ng mga tinunan nga naghinlo, wala nagbutas ug nangabasa. Matud sa mga magtutudlo, adunay gipanghatag ang kagamahanan sa syudad sa Mandawi nga mga supplemental medicines ug antibiotics alang sa mga estudyante aron mapanalipdan sila batok sa posibleng mga sakit nga madala sa baha. Apan, sumala sa eskwelahan, adunay pipila ka mga ginikanan nga wala mo tugot nga ipatumar kini sa ilang mga anak. Sa habig sa barangay, giangko ni Captain Neri nga wala sila available nga mga medisina pang kontra sa baha. Bisan pa niini, mapasalamaton siya nga aduna nay mga gipang distribute nga medisina sa mga tinunan pinaagi sa syudad. Kanang gunong mga bata sukad pa na kaniadto. Wala man na ginom-inom sila og malagdang mulusong sila diha. Gurag karon ra na. Ang magtutudlo nga si Elita Villamor dihang nisulod na sa classroom ang tubig baha, gipaalsa dayon niya ang mga electrical appliances. Nabatasan naman gud na namo bag mag-uwan na gali. Kuan na gyud bakit na gyud ang mga bata. Napulo ka mga classroom ang nasudlan og tubig baha tungod sa kusog nga bunok sa uwan Huwebes sa hapon. Usa niini kining akong gibarugan karon, diin padayon ang pagpanglimpyo sa mga tinunan. Sa laing classroom, ang mga ginikanan sa grade 1 pupils nagtinabangay sab sa paglimpyo human mabasa ang pipila ka mga libro, lamisa ug lingkuranan tungod sa baha. Mana ilang tang kuanon bang drainage para dili dayon mabahaan. Ilang ayohon. Rest assured nga education will continue even though ingon ani ang situation dere sa among school. Apan sa pagkutlo ning balita, nakasinati na sabog pag-uwan ug pagbaha ang maong tunghaan ning Biyernes sa hapon. Kini si Mark Ermas, alang sa MyTV Cebu.